Usa sa among kalipay ang holidays and long weekends. Mao na ang higayon nga makapahuway o makagahinmig taas-taas nga panahon sa pamilya. O kasagaran, we prefer to spend it outdoors, labi na kung summertime. Kay kung magsugod na ganig bunok ang snow, wala na. It would mean happy time is over. Tipsok ming tanan sa lungga. Outdoor person ming a type. Hilig mig suri sa parks, labi na sa mga dapit nga naay kahoy, sa paog lake. Ganang pamati, hapsay ang unahuna, layo sa kasikas. It's like literally withdrawing ourselves from the things nga nakapabisi namo sa tibuok simana o tibuok buwan. It's a perfect avenue to reflect and see the bigger picture of things. Pero ang major factor yun ani, ang mga bata, amo silang gianad nga malingaw o maka-appreciate sa kinaiyahan. Dili ang pagpunay giyampungad sa virtual screens, sama sa TV, sa phone o sa tablet. Ug gusto pod namong i-instill nilang banding sa pamilya nga lingaw ug puno sa gugma. There's no such thing as perfect parenting, pero naningkamot mi nga mudako sila nga naay dakong pagtahod ug gugma sa pamilya.